Believers united in Christ, Christ the Lord above, imbued by His Spirit to live and serve with love. In worship, work, and witness, with faith we will abide, to tell the world the glorious truth that Jesus is the Lord. Build on the faith united, build on the steadfast rock. Unite the church of Jesus Christ, the Lord of love. We labor on in building our lives to honor God. Unite the church of Jesus Christ, it's here we build our lives in God. Through years of toil and trouble, the world of faith derides, confronted by trials that threaten to divide. Yet by His grace unfailing, our church stands with pride on the living rock, Christ Jesus, with wings of God. Ang UCCP Crossroads Congregational Church sa matag Domingo sa alas 11 hangtod alas 12 malipayong makigduyog kaninyo samtang mangandam kamo sa inyong paniudto. Mga igsuon, ang tao na kinahanglan sa pisikal nga mga kalanon. Apan ang Dios nagtudlo diha sa Deuteronomio 8:3. Ingon man usab diha gikutlo kini ni Ginoong Hesus sa Marcos 4:4 nga nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong usab nga magagula sa baba sa Dios. Mo'y hinungdan nga kini nga programa sa radyo na himugso, kalanon sa kinabuhi. Mamalandong kita sa pulong, maminaw kita sa himno ubang alawiton sa pagtuo, ug mag-inampuay usab kita sulod sa usa ka oras. Hinaot pa mga igsuon, sa sulod ni ini nga oras, mahimong mapuno kita, mabuhong kita, mabusog kita. Ang kalanon sa kinabuhi atong madunggan sa matag Domingo diha lamang sa DXUM 819 sa mga tuyukan sa atong radyo. Magbubuhat, manunubos, magsasangkap ang Diyos sa kinabuhi ta. Kabuhatan dunay katuyuan, may kahusay ug kahulugan. Ni Kristo ang Diyos nagapakatao, sa Espiritu siya nagiya. Nagsangkap ka na to pagkinabuhi, paghimaya sa buhi nga Dios. Ang lalaki ug ang babayi, gibuhat sa dagway sa Dios, ug gitakda nga mag-aalagad, ingon nga iyang tinugyanan. Pakignait kauban sa kabuhatan, kaangayan sa katilingban. Gibuhat ang tanan, aron ambitan ang tanang panalangin sa Dios. Ang dinasig ug matinud-anon,
na nagsaksi sa buhat sa Dios. Mao ang kasulatang balaan nga naglamdag ka natong tanan. Nagabuhat ang Dios pagbag-o kanato, pagpakaylap sa gugma sa Dios. Ang presensya sa Dios masinatita, kagawasan tama ang kuna. Pagkapanhaw ni Kristo mibuntog, sa gahom sa kamatayon. Ug na ang kuntang kasiguruhan, kinabuhing way katapusan. Ang tanang magtutuo magahiusa, pagpaabot sa pagbalik niya. Makiguban ang Dios iyang katawan, linuwas ug binalaan niya. Ang pagbasa niining kautuhon atong ikutlo gikan sa libro ni Josue, kapitulo 3, versikulo 5. Unya, giingnan ni Josue ang mga tao, panghinlo kamo sa inyong kaugalingon, kay ugma maghimo ang Ginoo diha kaninyo og katingalahang mga butang. Dinetapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Niningatak na ato usab ng damo na itong mga kaugalingon, duyog sa pagpaminaw sa mensahe sa awit.
Salamat sa mensahe sa awit nga atong giusahan o gipamalandungan ining atak na naot pang nakapangandam gituod kadto sa ato mga kaugalingon samtang kita mamalandong nining atak na. Maigsuon labi na kaya anak kita sa tunga-tunga sa Kwaresma. O niini nga bulan usab magsugod ang bulan sa Marso diin daghan kanato magsaulog sa bulan sa mga kababainan ingon manusab nga duyog diini kasaulugan mao ang mga pagpamalandong sa atong kaugalingon tungod kay Kwaresma man lagi sa naandan mao ang pagpundo sa kadiyot, mamalandong, mangutana, mga ikapasayloan o dunay mga effort nga mahimong magpidasayloay tungod kay Kwaresma. Ang uban dunay gitawag nga mag-fasting, magpuasa dili sa mukaon ini, magdumili usab sa pagsiguro ang uban ang ilang fasting kay dili sa mag-Facebook, wala sa Viber, wala sa social media. Pantaliwala niing tanan nga mga obserbasyon sa kinabuhi mga igsuon tinatupugnan nga daw na usay angay natong susihon luyo sa tradisyon, luyo sa mga naandan, luyo sa mga obserbasyon sa kinabuhi. Kundili usab ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo unsay maayong himuon hilabi na sa atong makinabuhi nga naa kita sa pandemya, nga naa kita sa panahon nga adunay vaccine nga gina-inject sa atong mga frontliners, hoping nga untana ang virus nga mitakboy sa atong sa katawhan ini nga panahon mahimong doon na nauntay kasulbaran. So in the middle of the pandemic nga gapanghitabo sa atong panahon, doon ay gilauman nato nga makatabang sama ni ining vaccine. Busa man mga igsoon taliwala ni ining tanan, mamalandong kayod kita kung unsa nagyod ang atong makinabuhi nga may kadugtungan sa atong buhi nga Dios. Sa dili patamo adtos pagpamalandong dunay mensahe sa awit nga buot nako nga padungog nganha kaninyo. Mutuol ko kanimo Ginoo, mapaubsanong nagayok po sa trono mo, himo ang takos ining pag-ampo ko, nagahulat sa hikap sa presensya mo. Mutuol ko kanimo Ginoo, mapaubsanong nagayupo sa trono mo, himo ang takos ining pag-ampo ko, nagahulat sa hikap sa presensya mo. Himo ang balaan, ang puloy-an ning kinabuhi ko, dapit sa malunsay nga pagigugma mo. Sandayungan sa walay katapusang mga pagdaig, muhari ka o Diyos hangtod sa kahangturan. Mutuol ko kanimo Ginoo, mapaubsanong nagayokbo sa trono mo, himo ang takos ining pag-ampo ko, nagahulat sa hikap sa presensya mo. Himo ang balaan, ang puloy-an ning
kinabuhi ko, dapit sa malunsay nga paghigugma mo. Sandayungan sa walay katapusan, mga pagdaig, muhari ka o Diyos, hangtod sa kahangturan. Himo ang balaan, ang puloy-an, ning kinabuhi ko, dapit sa malunsay nga paghigugma mo. Sandayungan sa walay katapusan, mga pagdaig, muhari ka o Diyos, hangtod sa kahangturan. Salamat sa mensahe sa awit ug hinaot pa mga igsoon, di sab nato hikalimtan ang atong pagtimbaya sa matag usa, labi na kadtong mga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan karon nga adlaw ug niini nga semana tungod sa kaayo sa Ginoo. Di sab nako kalimtan, special mention gyud ni nga sa Marso 16 birthday usab ni Jenny, akong kapika sa kinabuhi. Happy birthday nanay. Naot pa nga padayon ang Ginoo sa pagpanalangin kanimo, yung manusab sa uban pa nga mga nagsaulog sa adlaw na tawhan karon nga semana ug niini nga adlaw. Ang Dios magpanalangin kaninyo. We are here to greet you on your natal day. We are here to sing you a bird around the lake. It's a happy birthday and we're happy too. We sing with all our hearts because we love you so. Sa makausap pa, maayong buntag kanatong tanan niini nga panimbahon unang Domingo sa bulan sa Marso, apan dili unang Domingo sa Lenten season. Nanatas tunga sa Kwaresma ug kasagaran kanato naghandom na sa pagpangandam na usab sa Kwaresma ug sa iyang kaugalingon alang sa Holy Week ug ngadto na sa adlaw sa pagkabanhaw. Ang uban kanato last year and previous years gikonsider ang Kwaresma nga panahon sa repentance, panahon sa pagpamalandong, panahon sa pag-pause for a moment, aron niya mutan-aw sa kaugalingon, mususi niini o mangayo sa kapasayloan ngadto sa buhi nga Dios. Let this be a moment for us to also consider listening to the Old Testament as Joshua declared, consecrate yourself. Be a consecrated people and journey with Christ as a consecrated people. Be, therefore, not just as simply called Christians. In the moment of Kwaresma, sa panahon ni ining pandemic, it is really high time for us to just pause for a moment and to think of being a consecrated believer in the name of Christ. Siguro mangutana kamo, unsa man gud ang consecration, pastor? Di ba synonym ra na siya sa halad, being separated, offered, no? Well, let us begin understanding unsa man gud ning consecration. Sa daghan sa ato ngani pag moingon ta og consecration, usa ka higayon nga ihalad nimo ang imong kaugalingon ngadto sa buhi nga Dios. Upon going back to the document in Joshua chapter 3 verse 5, it says sa Binisaya, panghugas kamo, no? Hugasi ang inyong mga kaugalingon kay ugma pohon dunay mga daghang nindot nga himuon ang Dios nganha kaninyo, uban kaninyo, pinaagi kaninyo. Sa ila sa daang tugon, ang consecration o kanang pagkonsagrar sa kaugalingon ngadto sa buhi nga Dios, dunay ilang instruction. Atong basahon gikan sa Exodus 19
versikulo 9 ngadto sa 15 sa English version nag-ingon, "And the Lord said to Moses, Behold, I am coming to you in a thick cloud, that the people may hear when I speak with you, and may also believe forever." When Moses told the words of the people to the Lord said to Moses, "Go to the people and consecrate them today. And tomorrow, let them wash their garments and be ready for the third day. For on the third day, God will do wonders in your life." You see, kini nga bahin sa kasulatan, ang ilang paagi ug ang ilang understanding sa consecration, manghugas, maligo, doon ang ilang gitawag nga ritual. And then human sa papanghugas, human sa papangligo, mag-ilis sila sa nina. Alang kanila sa panahon nga buhaton nila kini, magsugod kanila ang bag-ong kinabuhi o magsugod ang bag-ong biyahe uban sa Ginoo. Consider, balik na to si Joshua sa chapter 3 verse 5. Sa dihang iyang gideklarar ang pag-ingon niya sa katawhan, "Consecrate yourselves because tomorrow God will do wonders among you." They had an experience of 40 years in the wilderness, and they were wandering there in the desert. After that particular experience, they are now at a point that they will cross the river Jordan. So they will then savor the promised land for them through their ancestors. This is a beginning. After all the 40 years in the wilderness, they are about to start a new period in their life. And therefore, there is a need for them to consecrate. Therefore, there is a need for them to wash or bath themselves, be cleansed before God, change their clothes because they are about to cross the river Jordan. Ato pang tan-awon further, noon sa man ang consecration gyud ay. Matud pa, consecration therefore, sa ilang understanding, is to separate themselves from sin and draw near to God. This is a journey, separating the self from sin and drawing near to God, coming closer to God. You cannot come closer to God if you are not considering cleansing with ritual bath then yourself and change your clothes and come closer to God. Kung mauna siya mga igsuon, ang pagsabot, tinanawan sa kinabuhi as they in the Old Testament, start a new journey with Yahweh, then they need to be cleansed, they need to change clothes, they need to start anew. Sa kana nga paagi, alang kanila, makasugod sila sa kinabuhi. So daang tugon, ilang nasabtan nga dako kaayo ang panginahanglan, aron nga hinluan ang imong kaugalingon. Ilang nasabtan nga sila nakasala batok sa Dios, sa iyang mga ordinances, sa iyang sugo, ug busa dako kaayo ang ilang kinahanglan sa paghinlo sa ilang kaugalingon. It's understood that sin defiles life. So makahugaw siya. And that understanding, ilan ang gitugbangan diha sa ilang pagsabot usab sa gitudlo sa Ginoo, sumala sa 51 versikulos 2 o 7 sa Salmo. God has to cleanse every chosen people so we can or they can truly follow Him. When Jacob even made a new beginning with the Lord and returned to Bethel, he and his family has to bath or cleanse themselves, change their clothes, and then they went into a new relationship with God in Bethel. That's recorded in Genesis chapter 35 verses 1 to 3. Si David pananglitan, sa dihang nakasala siya mga igsuon, dako ang iyang kininiang reconsideration sa iyang kaugalingon o pagpangayag pasaylo. What he did was, he bathed, he changed his clothes, and worship the Lord. Kini nga ritual sa Old Testament, makita sab nato kining understanding nganha sa bag-ong tugon. Si Pablo nagsulat ngadto sa mga taga-Korinto, mga Kristiyano dito sa Korinto, kapitulo 6:14 ngadto sa unahan. Ug dili lang sa Korinto si Pablo nagsulat.
Nagsulat usab siya ngadto sa Episo Kapitulo 4, versikulo 26 o versikulo 27. Doon na po siya sulat ngadto sa mga Kristiyano sa Colossians Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa 14. As the day for the crossing approached for Joshua, he commanded people to do the same, meaning to consecrate themselves. In other words, they need to bathe, they need to change their clothes because they are going into a journey with the Lord. It would be easier para kanila untana kung mayroon na si Joshua no nga, o sige, pusa na inyong mga gamit, bayaran na inyong mga sundang, inyong mga espada, andama ang inyong mga taming kay mo, tabok na kita, musulong kita sa atong kaaway dito sa tabok sa suba. But this time, this is not a military preparation. A command given to the armies of Joshua was not a command coming from a military order. It's a command spiritually coming from Yahweh, preparing themselves for a new journey, because in this journey, it is God who is doing wonder in their life, in this journey and among them. So this is a spiritual order, a command, and at the same time, a promise from Yahweh. Dunay dako nga panginahanglan kanato gayon, na kinahanglan nato pod nga hugasan ang atong kaugalingon. Dili lang kay Kwaresma, gasan ang atong kaugalingon, mag-ilis tag sanina, kada adlaw gani no, pagkagabi mag-ilis kita sanina. Because we know it is necessary for our personal hygiene physically. But spiritually, there is that so-called also spiritual hygiene, where we wash ourselves, we take bath, and then we change our clothes. You see, that need to consecrate ourselves is embedded in the Old and the New Testament, basically because we are sinful, we commit sin against God, and that sin separates us from the Lord. Ang kanang naang tubig, ituslo ang imong kamot, doon na siya ripple effect, no? Doon ay ripple effect. Kung imong anaon or itsahan imong bato, mo ana ang tubig. Ingana pod ang sala. Pagkahitabo sa usa ka sala, expected nga na ay lain nga bunga niini nga sala. For instance, adto ta sa Biblia, sa dihang si Cain nga napuno sa kasuko, napuno sa gibati nga di niya mahulagway, may resulta sa pagplano sa pagpatay sa iyang igsuon. Nawaragod, no? Dapat din gibuhat o may resulta sa kamatayon sa igsuon. Si Adan ug si Eva, sa dihang giviolate niya ang nilang duha ang rules sa Garden of Eden. Unsay may resulta sa ila? Nangita sila tao nga basulon. So si Adan paglingi niya, si Eva mangkod, pag istorya sa Ginoo kang Eva lingi siya, ang halas manggod nga imong gibutang. Tanawar god. And so if you look at the scenario, every time there is sin, that sin begets another sin. Manganak gid na siya, manganak na siya. Kung ang sala masakpan, manganak na siya dishonesty. Kaya nga naman, mamakak naman po siya. No? Wala oy, murag uwak, nga nagtangag og piso, unya ang iyang singgit, wa. No? Di ba? Nagtangag na og piso. So therefore, when we are so contaminated by sin and the byproduct of sin, its ripple effect in life, we do not just need to bathe ourselves, to change our clothes, but there is that spiritual command for every believer to consecrate our lives so we can journey anew with God. Mga igsoon, doon ay giingon si Pablo, kay kita nga mga Kristiyano, dili naman ta angayan or wala na sa ato ang practice nga maligo ka o gituhan na nga okay na ka. Mag-ilis ka, hinlo na ka. No. Paul wrote this to the Christians in Corinth, chapter 6, 14 to 16. Let me read. Do not be equally yoked with unbelievers. For what partnership has righteousness with
lightlessness? Or what fellowship has light with darkness? Or what accord has Christ with Belial? What portion does a believer share with unbeliever? What agreement has the temple of God with idols? For we are the temple of the living God. Nag-warning si Pablo ngadto sa mga Kristiyano sa Corinto nga ang unbeliever lisod gyud mag-uban og believer. Sa mapananglit, mag-partnership na diha sa kaminyoon, mag-partnership na diha sa negosyo, o mag-uban na sa negosyo. Paul emphasizes that there is really a need to consider consecrating everything, all our action, because somehow in consecrating, there is a need to spiritually observe spiritual hygiene. Consecration means or does not mean that we have to cut ourselves off from the world. No? Kana ba ang usahay ang sobra pod moingon natang di na ko manginlabot diha total kalibutanon man na. Consecration on the other hand means we cleanse ourselves spiritually, we set boundary from those that contaminate us, but until such time that we are strong enough to show them or show the world the way to the Lord and for them to also be reconciled to God. So, usa ka babae nga adunahan, nagpalit siya og nindot kaayo nga Jaguar. Ug ang iyang sakyanan, ganahan pud siya nga naa siya'y driver. So nagpost siya ang announcement, wanted or hiring driver. Dunay daghang aplikant. Sa daghan sa mga aplikante, nagpili siya tulo. Unya sa tulo nga mga aplikante iyang gitawag, gidala niya ang una nga iyang interview, gidala ngadto sa iyang parking area. Ug ipakita niya ingon siya, kini ang akong Jaguar. Dunay wall, of course, kay parking area na mangyud siya dingding. Giingnan ang aplikante, dong, kung ikaw mo drive, unsa ka kalayo posible gikan sa dingding ni aning akong parking area nga dili nimo magarasan ang sakyanan. Ingon ang unang aplikante, ma'am, pwede gyud ko mo drive bisag isa ra kape, no? 1 foot. Why problema sa ako? Di makaras ang imong sakyanan. Sigurado ko na. Ayan siya, no? Nya ingon na pod siya sa ikaduhang aplikante, kumana man siya sa interview sa primero, gidala niyang ikaduha, ingon siya sa dong kung pananglitan ikaw mahimo na kong driver. Unsa kalayo nga ang sakyanan gikan sa dingding nga sigurado kang dili ni siya makarasan. Ingon ang aplikante, ma'am, kung ako pwede gyud siya bisag 6 inch. Ano man 6 inch, no? Bisag 6 inch ang kaduol gikan sa dingding o kanang imong sakyanan, sigurado ko dili na siya magarasan. Salamat dong, salamat. Niyang ikatulong aplikante, yang ipangutana, kung ikaw ang akong kuhaon nga driver pananglitan na ay wall kini akong sakyanan, unsa man kalayo ang sakyanan gikan sa wall, gikan sa dingding, nga siguradong dili makarasan ang sakyanan. Ingon ang aplikante, ma'am, di gyud ko kapasalig ana. Pero kung gusto ka nga ako ang mahimo nimong driver, akong siguroon nga kutob sa mahimo, layo gyud ko diha sa imong dingding aron sigurado gyud ko nga dili magarasan ang imong sakyanan. Mga igsoon sa inyong tan-aw sa tulo ka aplikante, kinsa kaha ang kuhaon ni adtong naga-hire og driver? Yes, I agree with you. Most likely, daghan sa ato, mukuha ni adtong ikatulo, sigurista. Kaya di ta gusto nga ang atong sakyanan magarasan. Daghanag gasto, daghanag epekto, guban pa nga mga unnecessary expenses nga pwedeng likayan. Kung sa atong kinabuhi, in dealing with the world, Paul said, cut off yourself. No?
put a clear boundary between the world and you, because Jesus said in the Gospel of John, you are not of the world while you are in the world. Naa ka sa kalibutan, pero dili ka iya sa kalibutan. And so Jesus, even Paul, encourages you and me to set a boundary with or from the world. So, siniguro na dili gyud ma-scratch ang atong witness sa kinabuhi alang sa ebanghelyo ni Ginoong Hesus. Mga igsoon, si Joshua, as they begin a new journey, because they are about to cross the river Jordan, si Joshua gisugo sa Ginoo niingon, consecrate yourself because tomorrow the Lord will do wonders among you. Ikaduha, posible mo yun ta, Pastor, unsaon man, or unsay makapag-consecrate sa ako? Unsay mga means, mga paagi para ako makonsecrate diha sa pulong sa Ginoo? Tuguting akong basahon gikan sa Salmo 19 or 119 versikulo 9 ug 11. English version mingon, how can young people keep their lives pure? By obeying your commands. I keep your law in my heart so that I will not sin against you. Unsa nabatayan ninyo dinhi nga bersikulo? Sa mabatanon aron mahimong magpabilin sila nga pure ang ilang kinabuhi ngadto sa Ginoo, niingon si salmista, you need to obey my command. Ngadto sa bersikulo 11 mingon na pod, I keep your law in my heart so I will not sin against you. Napailain nga atong basahon, duyog niini nga pangutana, unsay maka-consecrate kanako, unsay makapa-preserve kanako, unsay makapatabang kanako pag-set sa boundary, no? Sa kalibutan ug ako. Ingon na Biblia nga na sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 26, He did this to dedicate the church to God by His word after making it clean by washing it in water. Washing it in water. And you know what? In the Gospel of John, Jesus Himself, ningon siya, I am the living water. Whoever drinks of me. In other words, whoever invites me in, then I'll be cleansing your life as you invite me in. Beautiful. Lain pa nga bersikulo mga isuon sa Juan 15 bersikulo 3 mingon, you have been made clean already by the teaching I have given you. This is Jesus Christ Himself. Ingon siya, hinlo na ka. Hinlo na ikaw tungod sa mga gitudlo ko kanimo. So, tungod sa mga gitudlo ko kanimo. Okay. Una, unsay means aron nga ma-consecrate kita. Unsay means aron mahinlo kita. Una, pulong sa Ginoo. Kaduha, imbitaha si Kristo nga na sa imong kinabuhi. Ikatulo, i-observe nato ang gitudlo sa Biblia. Aron ang atong kinabuhi, magpabilin nga himsog, magpabilin siya nga bugos, magpabilin siya nga tinaw sa mata sa Dios. Pagkanindot igsoon. Sa panahon ni ining Kwaresma, as you consider consecrating yourself so you can start a new journey with the Lord amidst pandemic, dili lang ta magpabakuna aron doon na tayo sigurado nga proteksyon batok sa COVID-19. Himuon natong ang pulong sa Dios mo ay atong spiritual vaccine to protect our lives, to have a secured new journey, because we are yet in the middle of this pandemic and is about to end this, looking forward for a new normal in the Lord where God will be doing a lot of wonders and miracles in your life. So, one, consider consecrating yourself, washing it, taking a new clothes, that's His righteousness. And in the New Testament, ingon siya, hukasa ang daan, suota ang bago. No? Hukasa ang daan, suota ang bago. Ang bago mo si Kristo nga atong imbitaron aron mahimong kabahin sa atong kinabuhi. And by inviting Jesus Christ, sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 6:19 niingon, ang siya na imong gibitar, ang balang espiritu sa mupuyo nga na kanimo, you are not your own anymore. You are owned by Christ.
by then that you are inviting Him to become part of your life. This is a beautiful journey because the promise is you're not just consecrating yourself for blessing. We're not making this to be blessed. We are actually preparing ourselves for this overwhelming blessing that God is about to pour out in your life, in your church, in your family, in our world. Beautiful. Beautiful. So busa mga igsoon, importante. Dili lang tungod kay Kwaresma. Daghan mga butang ang kinahanglan nato i-consider. Katulo, sa process sa consecration, doon natin kinahanglan i-surrender. No? Kay manghugas ka, di ba manghukas ka. Doon na kay tanggalon. Doon na kay tanggalon. Kaso ni mo ang daan kay hugaw na, baho na. Busa man, mupuli kag bago. Before ka magpuli, mananggal ka o hugaw. Kung posible, sa previous life nimo, dili maayo ang financial management nimo, dili maayo ang imong tithing, dili maayo ang imong relationship with the Lord, dili maayo ang imong relationship with your fellow human being, consider this time, tanggalon to nimong mga dili maayo. Now, if dili ka maayo muhalad, consider starting tithing. Kung dili ka maayo mo pledge, consider making it faithfully. Start with something that is realistic. Dako ang 1,000, himo ang 900, di ba? Oh, dako ang 10,000, himo ang 9,000, o di ba? Kung ang imong sweldo ingno nato 10,000, ang tithe nimo 1,000, dakuan ra ka 999 para kaya. O see? So in other words, I'm not making a joke out of this. The truth is this. If you are convicted by the Holy Spirit and the Holy Spirit is talking to you right now, telling you, you have not been faithful to your giving, you have not been faithful to your stewardship, you have not been faithful to your relationship with your spouse, with your children, with your family, you have not been faithful to God with this new journey because you're consecrating yourself. Think and consider, tanggala kadtong mga unfaithfulness because you are changing it into something that is faithful, into something that is worthy, into something that is honest, into something that the world will see that you are indeed a child of God. And so when the Holy Spirit takes residence in your life, the Holy Spirit, if you allow, will bear the fruit of love, the fruit of forgiveness, the fruit of, you see, in-memorize mo na ito na siya. The Holy Spirit will bear fruit in your life. Consider this. Dunay atong mga question of trust. If you have not been trusting in the previous days, begin asking, Lord, teach me your art, Lord, to trust people even they are untrustworthy. Consider if you are not so forgiving. Matud pa, Pastor, di man ko madinumtanon pero maglisod ko o kalimot, mutimaan ko. Now, in that context, dili man ikaw ra, daghan man sa atong mga igsuon, bisan mga pastor nga sama ni ana, dunay kalisdanan. In that context, ask the Lord, Lord, help me. I am not that easy to forgive. But because I am accepting the challenge to consecrate myself, teach me the art of forgiveness. Teach me the art of submission. Teach me, O Lord, the art of obedience. You're not requiring me to do this, but this is how I demonstrate that you are indeed, Lord, living in me. So the world will see that you are making some wonders in my life. Tanawa ang nahitabo sa kang Joshua o sa iyang katawhan. After they have consecrated themselves, they entered the promised land and they were winning battle after battle. They were savoring the promise of the Lord immediately. But of course, there were defeat, there were failures because they forget somehow that they are to observe that this is God leading the war and this is God making wonders in them, among them, through them, with them. So, in the process of consecration, mga igsuon, dili manugaling perfect dayon pagkahuman ini
Kwaresma, mo Semana Santa, dunay resurrection season, just continue consecrating yourself. There's a series of consecration journey with Bruce Wilkinson. I'm not advertising, but if you are interested, just ask your pastor to connect with me. You can access teachings 24 Sundays. So you can dig deeper into the details of the journey towards consecrated life with God in His Scripture as facilitated by Dr. Bruce Wilkinson. Brothers and sisters in the Lord, this is a big, beautiful opportunity for you to see how the Lord will do wonders in your life. Be consecrated in Jesus' name. Amen. Ubay-ubay mga igsuon, gusto pa nato mga isulti, gusto natong ipadayag, ilabi na sa mga pagpamalandong, pantaliwala ni ini, tugot usab nga atong iduko kadiyot ang atong mga ulo, alang sa mga pag-ampo, pagpadala sa atong mga petisyon, sa atong mga pangaliya, ngadto sa atong buhi nga Dios. Niningatak na mag-ampo kita. Talaygon og silimbaho namo nga Dios. Daghan kayong salamat Ginoo nga imo nang ipakitaan kami sa mga kasulbaran labi na kining vaccine kining abot na gyud dinhi sa among syudad, dinhi sa among nasod, aron nga hatagag kasulbaran ang among mga kakulba, mga kahadlok, mga kabalaka tungod ni ining COVID-19. Daghan pa Ginoo nga among magikakabalakan apan ni ini nga takna ang among mga sentro sa pagbati sa among kasing-kasing anaa gayud sa kabalaka tungod ni ining pandemya nga ning atake sa tibuok nga kalibutan nga nakaepekto o Dios sa pagpanarbaho, nakaepekto sa among katilingban sa relasyon sa mga tao tungod usab kay gikahadlukan man kini klase nga balatian. Apan taliwala sa mga kabalakag kahadlok ana ikaw nga among Dios nga dili namo malilong sa among makaugalingon. Ikaw ang Dios sa gahom, ikaw ang Dios sa kaluoy, ikaw ang Dios sa gugma, ikaw sab ang tinubdan sa pag-alim luyo ni ining mga hitabo sa among panahunan. Busa man Ginoo, taliwala sa paggamit sa vaccine, nagdangop kami kanimo tungod kay labaw sa vaccine ang imong gahom nga mohinlo sa among nahuna, mohinlo sa among kasing-kasing, aron nga ang imong mga anak, ang imong mga pinili, ang tanan nga nagtuo kang Ginoong Hesus, nga imong nga among Dios ug manluluwas, ni ini nga takna, mahimo usab nga maandam Ginoo, dili lamang tungod kay Kwaresma, dili lamang tungod kay dunay kami mga gikahadlukan, apan o Dios tungod kay panahon kini nga among i-consecrate ang among mga kaugalingon nganha kanimo. Aron nga ang mong kinabuhi mahimong ilain alang sa imong balaan nga katuyuan, hoping and believing, Lord, that even amidst this threatening experience of humanity, ang among kinabuhi Ginoo mahimong pagabalaanon, mahimong padayon nga imong hinluan, mahimong padayon nga imong gamiton alang sa imong balaan nga katuyuan. Praying Lord alang sa mga frontliners nga kadtong nabakunahan na, kadtong wala pa, nagsagol ang ilang mga pagbati, apan mahimong diha kanimo masaligon kami, uban kanila nga wala lay unta mga complications nga mahitabo pa ngadto sa unahan tungod ni ining bakuna nga ginagamit o gina-administer alang kanila. Ginoo kun dunay mga allergies or mga after effect tungod sa bakuna, among gisangpit ang imong balaan nga presensya Ginoo nga maghatag kanilag kasiguruhan, maghatag kanilag pagpakalma ka, pag-alim sa unsay ilang mga kahadlukan o gibati Ginoo. Pisa among mga pag-ampo usab o Dios, ang dili lamang mga frontliners, kadtong mga tao nga naapektuhan tungod sa pagtakboy ni ini balatian, bisan kadtong mga tao nga Ginoo nahiiway o mapasalamaton kami
tungod kay imo silang giproteksyonan, imo silang giiway niini nga kahadlok o kabalaka. Gampo usab kami o Dios, dili lamang ngadtong mga nagbalatian, dili lamang adtong naguol. Ampo kami usab alang ni adtong mga nagmadaugon sa kinabuhi, alang ni adtong nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan, alang ni adtong mga nagsaulog sa ilang mga wedding anniversaries. Usa kini ka mga kadaugan sa kinabuhi nga taliwala sa COVID-19. You are there allowing this milestone to take place in their lives so they continue to experience, so Father, your goodness, your faithfulness, and your favor lavishly, that they are experiencing it day by day, every moment, especially now nga sila nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan o importante nga mga pitsa sa kinabuhi. Nagapusab kami o Dios, bisan sa DXUM 819, ang administration ni ini, ang tanang nga staff ni ini, na imo silang panalanginan, ang tanang programa nga mahimong imong instrumento, aron ipadangat ang imong kaayo, imong mensahe, kutob sa maabot ni ini nga estasyon o ginaot pa o Dios ang mga tao nga makadungog ni ini nga programa mahimong panalanginan sa imong kaayo. Ginoo, nini nga tak na bayubay pa nga among gustong ipadangat ng mga pag-ampo nganha kanimo. Panikaw ang naibalo sa mong nahuna o kasing-kasing. Busa o Dios, salig na mo ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus kini among pag-ampo. Amen o amen. Kini si Pastor Wenzil, ang usa sa mga pastor sa UCCP Crossroads Congregational Church. Pastor sa Christian Education and Nurture, Discipleship and Equipping. Mag-ingon kaninyo ang Dios padayon nga magpanalangin kaninyo karon og sa tanan nga panahon. Amen o amen. His countenance upon you, and give you peace, and give you peace, and give you peace. The Lord make his face to shine upon you, and be gracious unto you, and be gracious. Believers united in Christ, Christ the Lord above, imbued by His Spirit to live and serve in love. In worship, work, and witness, with faith we will abide, to tell the world the glorious truth that Jesus is the Lord. Build on the faith united, build on the steadfast rock. Unite the church of Jesus Christ, the Lord of love. We labor on
His grace unfailing. Our church stands with pride on the living rock, Christ Jesus, within windows of God. Build on in faith united, build on the steadfast rock. Unite the Church of Jesus Christ, the Lord of God. We labor on in building our lives to honor God. Unite the Church of Jesus Christ, it's here we build our lives in God. Build on the faith united, build on the steadfast rock. Unite the Church of Jesus Christ, the Lord of love. We labor on in building our lives to honor God. Unite the Church of Jesus Christ. Unite the Church of Jesus Christ. Unite the Church of Jesus Christ. Let's be here, we build our lives.